Unsa naman niya itong mga silingan, Grasya? Uy nga, Ano mga ninyo naman unta, pero nagsinok-tsakay manggihapon. Hoy, saba ka diha, uy. Oh, tinuod ka. Tinuod, bitaw na. Kibaw na biya ka nga, ako basta balita lang ba ng mga chismis. Ang alert kay ko, ano, kibaw na ko, ano, 100%. Uy, Sa kalain undo ka mata, Jud. Ano lang ka nang blind na ka ng mga asawa nila mga bana di ay. Oh, blind ra ka ayo. Kay, ang kuha naman, ana, pag una-una man na, og agi ang kanang lalaki nga, musunod din ang babae na, napiuban gani nga. Sa ako na, nabawan ako, patagkoy-taghoy lang kay maagi ang naman sa lalaki ang balay sa babae. Kung sa awa karon matataon o kipa ba ka nga Pastilan Mars og ako'y matunga na Mars na. Di Mao ko gani nga. magladuha lagi. Ako may nang patayon lagi. wag ako ana di ko kanadit ana mo na ako nga bas akong mahibawan ka na mga batin ng pinuhatan ako dyan ang ikuan kay Grabe ni nga. Updated kay kasta na no. ay kini wa tay laing trabaho. Oh. Anawa. Ay, mga silingan. Manamak. Manamak lagi. Mao to. Kita ka to. Kaya wag mi gatasan gipatabakan niya nga nagtiil. Tagoy. Oh, wow, nagtagoy-tagoy to kay mo ni mga kuan nila nga padungis lang ato magkita naguna-una ang laki awa na rong tatao di ba sunod sa narong babay luoy ko di sila asawa wa to kay baw no abot lang ano na sila oy nga Minutos sa ang labay ana dai Mars mo agi sa nang babae no. okay nagtagoy-tagoy na biya to awa Wan nga ana taon sunod to. awa moagi na sa may moagi hi Hi. agi lang ko awa di ba bubok ka kay short magkita na po na sila dito lam-lam sus Ay Mars. Kadiyat sa kanang mag-snack sa katay gay gutom kay tanan ba niya. Hindi ka kang muli. Ay, dili pa, ari lang sa kodere. Ara na pa? Ang mga natin ta, oy, mga sa taong ba, mga balay, kay mga pasko na ta, basin ni ma, kuhaan ta dire, butuloy rin. Ay taman dito ninyo ha. Ato lang tanya ko dire. Sige, Bye-bye. Sunod na po, ha? Oh, sige. Sunod, Okay, bye-bye. Ugba. Kayahay, kahangin. Hoy, No? Ano man sa... naglasam ka dire. Ay, nagpahayahay. Ay, kung ina nga. Si imo kung gi-ukoy-ukoy na, naabi ako yung asawa. Yabang na. Ako rin si tao nga di mo ukoy og nay asawa. Eh, Wait, minaw ba? In terms of imong giingon ba nga nangukoy ba? Uy, ikaw bantay-bantay kay mong asawa gikukoy og lain. sige googlain. Wa di ka kibaw. Buutan, ginagawa asawa. Ha? Kasi totoo na mabuutan mo to. Taro na di ko kada magkatungog ng mga istorya nga. Akong asawa, hugon uglain. Oy, ang nagstorya nako si Mars. Si Mars Manili nagstorya nako nga kana ang Ha? ya timing man nga si Cesar. Yan po na ba si, kana si Mars? Oh. Kaso, wapa ka ning krimen, pero ning balita na. Asa sila. Pero tinuod biya. Asa lagi. Nakaratos ko manggahan. Ito kaya ko di ko magdugay kay gigutom ko mag-snack ko. Hala ko gala. Sa! Nana! Sa upoy. Ngano ka, bay? Saan po ka? Ari di mo magabot-abot, dire? Nayapag naman ka. Uy, nayapag na ka. Namuwak ka man kong mangga. Gabi pagkiti ka gihilaptan, karon kare na saan? Uy, excuse me. Ha? Let me clear. Oh, let me clear. Oh, i-clear din. Dandruff hair, ha? In town. Wala ang taon may nag-abot-abot yung mga asawa, bay. Laro kayo, gagasikit-sikit pa mo. Alam, nag-ilog mamaring hangga, nagtuo, manignaisod. Naay ning sulti na ko nga. Kamu nag-abot-abot ko mo. Na ako mo relasyon. Ani sumbo na ko si Gracia. Oh, parias grasya. Parias grasya kay. Ana sulti pong Gracia. Kato si Mars. Asos! Para ba mong grasya ka ta sa? Basta kitang ugbok ta niya mo. Unsa naman taon? Ikaw Katakataka, tuo ka na, bay. Kana, mana yung mga banggiitan nga. Kanang, ikaw pa yung susunod ng sakpan pa mo. Hirap na. Oh, na. Ano mo diha? Wala na si kilalisan. naray. Dako ko pasalamat ani. Ano, pasalamat, ha? Kuha ni sulti ni Gracia, di ko makibaw nga na mo relasyon. Sakita sa kontrogan. Sana may relasyon. Ikaw sa patagtag panabi. Ikaw, wala di kayo lain trabaho, professional, marites. Oh. Wala may relasyon na na, namuwak ra yung taon may dire. Kasi ning tabi. Si Gracia. Si Grasya. Na karon. Mao na. Mao lagi po. Na karon. Ikaw. Ang ako ba? Patuyo Di lang ko, ha? manghod. Ang ako kay ilaay ra ko ba? Laay kayo kanang walay trail ako live mo nang nasulti ko. Wala naman to na po. Wala pa ko gimay. Tininggaw sa sa kumba.
Kamu gini. Tapos ka na. Ay, di natin ho, di ay. Tinod. Ay, Oh, na di ay, ano. kani. Ayaw ka ba? Ano mo pag Ano yung suspect? Kani kay. Largo lang. Largo lang.